Usa ka patayng balyena nga nakaplagan sa baybayon sa sitio sa Kalag, Barangay Sugal, Jose Abad Santos, Davao Occidental, Sabado sa buntag. Subay sa report, duha ka mga mananagat ang unang nakadiskubre sa balyena nga wala na'y kinabuhi. Dali kining gi-report sa barangay nga maoy nakig-alayon sa Department of Environment and Natural Resources 11 pinaagi sa Pendro ug Mendro, Davao Occidental. Ang midagsa usa ka sperm whale nga 60 feet ang gitas-on ug 9 feet ang gilapdon. Namatikdan sab sa taga DNR 11 nga dunay daghang samad sa lawas ang sperm whale. Sa ilang pagtuo, patay na kining midagsa sa baybayon. Gimanduan ni DNR 11 Regional Executive Director Bagani Fidel Ivasco ang Pendro, Davao Occidental nga daling makig-alayon sa mga concerned agencies ug mga eksperto sa marine biology. Sa impormasyon gikan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, usa ka deboning ang ipahigayon sa patayng balyena. So taon usab kung unsa gyud ang hinungdan sa kamatayon sa sperm whale. Busa, pahimangno sa publiko nga magpabiling kalmado, alerto o gi-report dayon ugaling dunay susamang insidente aron marespondihan gilayon sa mga hingtungdang mga ahensya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.